Samtang sa gawa sa nasod mga higala, anak sa napatay nga supreme leader sa Iran mao gitudlo karon nga sunod nila nga leader samtang nagpadayon pa ang tensyon didto sa Middle East. Lain yung problema ha, delikadong malangan panigya samot ning gira aning kalakiha day. Kay what might change mga higala sa regime ining dagana ron. Doon na lay continuation mga higala. So og ang amahan namatay, doon na to'y gipuli mga higala nga sa Ayatollah Arafah. Human sa pagkamatay na Ayatollah Ali Khamenei, gipulihan sa ni Ayatollah Arafah, pero namatay pod mga kaigsunan dayon warab 24 oras. Karon ang anak mo ni puli mga sukit ti paminaw. So unsa man mulanat pa ang gira ani kay musukol man gyud mga sukit ti paminaw bahalag maalangan ni na hala mo kumbati man gihapon. Wa pay sign mga higala nga mo surrender ang Iran sa gitagal sad sa US may higala surrender unconditionally. Straight to the point. Mao sad ni ang Sultan Trump surrender sa way daghang kondisyon. Ang Iran may higala padayon gihapon nga ni sukol bisan pa man tuod og namatikdan nga daw ni kupas na. Daw ni kibra na ang ilang mga ballistic missiles. Kaya pagtagad do butaga sab sa atong pabanuban may gilan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang labing dako nga oil storage facility sa Iran ni ulbo human na igo sa airstrike sa Israel ikasiyam na nga adlaw sa tensyon tali sa Amerika, Israel ug Iran. Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad mahigala kay Israel ug ang US mi-intensify pa sa ila mga higalang pagbombardiyo didto sa nasod sa Iran. In fact, labing dako nga oil storage facility sa Iran ni ulbo human na igo sa airstrike sa ikasiyam na nga adlaw nga tensyon didto sa maong nasod. Ato ipakita tong kuan gamay kasamang Gerald Beck to na video dito nga porbida di bombardiyo mga higala kanio. Sus gabiha mga sukit ti paminaw nga kuan no? Massive fire mga kagalaan didto sa ilang oil depot. Sa may northern Tehran, Di ba tama kuan ani sa mita kung ato ipabati nila o di lang nato ipabati dakin. Unsa may maayo ka? Di lang nato ipabati ang sounds no. Ato lang kunon unsa may maayo. Kay kung panalitan kung palitan na video guni nga nakuha nila sa pawan tanan sa no gabihang pagka murag impierno mga sukit ti paminaw Kano gabiha murag impierno mga higala gumikan sa kwan. Di man ka nag oil depot nila mo ina igo bomba mga higala sa Israel. So ba gabiha mga higala. Labaw pa og sunog na kwan yun. Kay gasolina ko na mga kagalaan, no? Di ulbo mga sukit ti paminaw. No, unya dayon ang atong latest karon mga higala sa padayon nga bombardiyo pag-intensify sa Israel o sa US, niabot na 1,332 people ang namatay dito sa Iran. 300 people mahigala sa Israel o dunay pila ka dosina ang namatay mahigala sa mga Israel more or less. Onya uban pa mahigala nga mga lugar. Now, ang karon atong isgutanan tungod kay pagkamatay ni Ayatollah Ali Khamenei, gipulihan sa ni Ayatollah Arafah. Namatay si Ali Khamenei, namatay po ng puli. Karon mahigala ang anak ni Ayatollah Ali Khamenei nga mao si Mojtaba Khamenei. O ba ni day? O sa pag-pronounce ning ilang mga ngan o apelyido? Mao ini puli mga sukit di paminaw. So kung mupuli ni, medyo malanat-lanat pa rin gira ining kalakiha. Kay wa may new regime o butang taparihag dugo ni Ayatollah Ali Khamenei kay iya maning anak. Bahalag mga hurot, bahala og kuan ang garbog naa, dugay pa ni mo surrender. Kay ang Amerika karon mahigala miingon man si US President Donald Trump nga unconditional surrender. Sa ato pa mo surrender mo way condition daghan. Surrender. Way daghang langan-langan. Niingon ang Iran nga di gyud kuno sila mo surrender. Human si Trump miingon nga unconditional surrender. Straight to the point. So malangan gyud hangtod mga hurot mahigalang wala ni murag hutdanay parinti gini ilang kalaki. Na ato ni hatagag pagtagad mahigala kung malangan pa ni diha nang laay ron kay ang epekto manggod sa gira mo niya tong giingon nga mangandam tang Pilipinas tungod kay ang gubat nga gibudget ni Trump is only 4 to 5 months. Karon mura gipadak-an man higala nga 4 to 6 months day. Unya, kung malangan ning girang ato magong ang atong panagan-an ba, manimba ko tag malangan ang gubat sa mabitaw ining sa Ukraine mga kaigalaan og Russia nagtuo man tag mahuman dayon dayon hangtod ron ni sukol man Ukraine. Wa pa mahuman.
nisukol ng Ukraine kay ang Ukraine ang nagsupport gud ana mahigalag mga armas ang US. So amigo-amigo ni si Trump mahigalag si Vladimir Putin, ang presidente mahigalag sa Russia, o si Trump kunuhay iya pa ganing invitar mga higala dito sa US. Dito pa mahigala si Putin, okay lang istorya. Gipaluparan pa ito niya B2 bomber mga higala pagbisita ang Putin dito. Gangad-hangad in towns Putin mga sugid ti paminaw pero ingos Putin nga sa sunod. Kami na po mo imbitar nimo Trump adto na pod sa Moscow. Basi po paluparan po Trump dito mahigala og mga fighter jet sa Russia, ha? Nya karon ang Iran mga kagalaan na matud-an nila nga kining uban nga mga armaments nga gigamit may higala sa Iran, gikan mga higala sa Russia, ang uban gikan China dayken. Sumunang kining mga tawhana in geopolitics, inig atubang murag mga okay lang, istorya may galas, smile lang, kapi-kapi ana, pero iyahay may higala dunay mga lihok nga lahi pod. Kay si Trump mahigalag sa Putin o mag-istorya, okay lang. Pero dito, si Putin mo nag-support mahigala sa Iran, kanang uban nga mga armas gipagamit day nakita man sa signature nga unsa man mga bombahan nga gikan man sa Russia. Pero kana pong Ukraine mag-istorya pud mahigala si Trump o si Vladimir Putin nga nagubat pud mahigala ang padayong gira sa Russia o sa Ukraine, maayong pag-istorya pero ang mga armas pud nga gipagamit sa Ukraine sa US sad. So medyo bawas-bawas na ni mahigala wala lang yung direct participation kina nagana pud ang China ug ang Russia. Now na nagana sab sila mahigala delikado mo escalate ang gira into World War III simba kulang palayo in taon. Kumulaban mahigala ning China o Russia pero sa pagkaron daw wala ay pagpakitag paglaban kina nagana po sila mahigala sa Amerika kay ang US mga kagalaan sa 5 countries nga permanent members sa UN Security Council ang US mahigala US, China, Russia, UK o France duha ka buok ana nga magkasnabot gyud ang China mga kagalag Russia pero kining US dunay support nga nakuha sila sa UK o sa France. O ni mga gamhanan nga mga kanasuran mga higala. So tulo daan, no? Wapay labot to mga higalang mga support mga higala sa maining Israel o guban pang mga kanasuran. Sa gilan ni Pilipinas kay di naman ni kuitahon ni atong support. Punuhay mahigala go padatag sundalo, mahimo pwede pug iasahin na lang sa kusina ning atong mga sundalo. Aba kay tiglutog munggos ito kasamang kay na madara. So mo na akong giingon ron, kay ang anak ba ni Ayatollah Ali Khamenei, mauman mga higalay sunod nga leader, delikadong malangan pa ang gubat. Kay miingon man ang Iran, di mi mo surrender. Sumalagmit, bisan pag madihado sa lasgira, mupadayon sila mga higala. Ha? Ngani karon na matud-an nga medyo ni kibra na ang ila mga kagalaang mga armas dito ni kibra na, pero padayon sila muna kitang Pilipinas. Wa tay labot dito pero ang effect na to grabe man. Ang ato mga OFWs na mauli asa man tagtrabaho para nila. O niya ang ato mahigalang kita mismo sa Pilipinas, ang gasolina ni mahal, sus karong gas karong pulti mahala, di pa'y bugas, 10 pesos sa matag kilo ang tubo. Wa pa gani mahigala ang pag-epekto gid ang gira. Sumunod ito pagandaman. Pero unsa bang hitabo mga sukitig paminaw nga atong presidente nga si BBM? Sadyang gipangutana mo may Clarix ang tubag mga sukitig paminaw, ha? Medyo ay Clarix, paminaw na ko na to, gamay lang ang gipangutana sa reporter may gala sa GMA. Mao ni sige, pwede ba nito ning kuandong? Paminaw ta kuno ang sugod gyud pangutana sa reporter daw. Ay sa gamay dong. Isugod na kuno kanay sige. Karon may buon to unsay pangutana. Okay, go ahead. President, with the expected oil price hikes in the coming weeks and disruption in the global supply chain, I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for, and what interventions are in place? Well, it all depends on how long this lasts. Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for these price shocks to go through the system bago maramdaman yung daily consumers na maramdaman nila sa presyo ng mga iba't ibang produkto. But because there will be, siyempre magkakaroon ng effect yan pero yung mga halimbawa, the only place where the transport has been disrupted
is really in that area. So even if you think about it, yung mga barko na parating na rito, papunta, mag-deliver ng mga goods, they are still traveling towards here. So that's why I'm saying it will take time for any of the effects of the oil price shocks to work through the system. And of course, the prayer that we have is that before they work their way through the system, matapos na ito. So that hindi na masyadong maramdaman. Asya hagamay lang. Hagamay lang names kinini ang Rald atong ibalik hagamay. Ang pangutana magwa kay maigo ning iyang tubag. Sagdila na yung prayer mahigala kanang prayer kitang tanan na prayer bagita nga human utag dali ning gira. Ang iya mahigala nga magampo ta nga mahuman ang gira nga di pa maka-apektor ning tanan magpray gitan tanan ana. Pero mangandam kita mga kagilaan labi na karon kay ang nipuli ni Ayatollah Ali Khamenei ang iyang anak. So ang putpasabot ini dunay continuation of leadership dai ang ilang principles mag-continue ni. Di ba parehong taba nga lang lahi gyud ba? Nga mingon o sige kana na ang lahi nga leader, lahi ang kuan pamaagi na mo. Karon og ang anak. So dunay succession mga higala nga ang dugo pareha ra delikado og pareha pod mahigala ginadaan niining Ayatollah Ali Khamenei. So man magbantay ta mangandam ta. Kay basin udugay pa ni mahuman ang gira, mangandam ta. Unsa ba siya mga kagilaan nga ang pangutana layo lahi namang tubag. Medyo layo na tubag. Ginoo ko mga sukid tig pamin. Bebe ato balikon to. Unsay pangutana ining reporter mahigalas GMA, ha? Atong balikon mga kagilaan. Pangutana do, sugod pangutana dong. Unsay pangutana? O doon na ba intervention ang government? Unsay pangandam sa government? Ang tubag medyo lahi gyud. Bebe ato pinaubalik Mr. ko. President, with the expected oil price Sige. Kana. expected oil price hikes in the coming weeks and disruption in the global supply chain, I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for and what interventions are in place? Well, it all depends on how long this lasts. Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for these price shocks to go through the system bago maramdaman yung daily consumers na maramdaman nila sa presyo ng mga iba't ibang produkto. But because there will be, siyempre magkakaroon ng effect yan pero yung mga halimbawa, the only place where the transport has been disrupted is really in that area. So even if you think about it, yung mga barko na parating na rito papunta mag-deliver ng mga goods, they are still traveling towards here. So that's why I'm saying it will take time for any of the effects of the oil price shocks to work through the system. And of course, the prayer that we have is that before they work their way through the system, matapos na ito. So that hindi na masyadong maramdaman. Tempa ha nga sa before mo work sa system, wa naman ni saka naman. Wa na ramdam na sa katauhan. Tabugas ay 10 pesos na ang isaka dayon, dapay gasolina ni saka na. Ang iya kay wa pa man kay ang barko pa doong pa niya ang kanang nagkanga man na sa BBA mga sukid ti paminaw. Ako di ko mong komentaryos kanga nga unsa, no? Pero og ngano nga kuan mo na iya sultian ngano ka ha, no? Bidi lang ko mo kuan an napita, pero ako ba nga say pangandam sa gobyerno. Di na lang ko ning uban kay kani ko uban magkanga sa BBA mingon sa to lagi mo na hinungdan lagi na, no? Di lang ko maapil ana. Mga ako lang ba nga unsa lagi pangandam sa government? Unsay intervention kay musaka ni ang pangutana sa taga GMA nga reporter nga ang mutaas po ang presyo sa mga consumer goods. Unsa may intervention sa government? Ha? Kay mismo gani mahigala si Erwin Gukong day, ang presidente des Carbon, nga itong ipangutanan sa lahi man, no, wa may ingon nga movement nga sa una mahigalang panahon
Panahon pa sa tumilabay nga mga presidente o dunay kisaw sa Middle East, dunay kisaw sa bang kanasuran nga medyo makaapektar nato, automatic man nga mo mando mang president. O ang kuan ha, ang mga presyo ha, ang price control siguro DTI, DA kana ha, gikan na manghigala sa presidente sa carbon sa atong interview. Dili na gikan nato. Gikan na dito nga karon na nabantayan na wa may lihok. Ano sa may nahitabo ani ron? Wa kaliyo ka gobyerno lahi ang gikabisihan sa gobyerno. Kay bisag nagkagubot na ito, gira na ito mga higala, di anay dakong problema, impeachment lang gihapoy gikabisihan. Kana mga pangutana ba lang? No? So ako, di ko mo appeal ani nga, nga sa BBM, mga resulta na lagi ni, ana, di lang ko, ana. Ang ako ba, unsa lagi pangandam sa gobyerno? Nalayo naman kayong tubag, mga sukit, mura mas sa kadji sa tubag, day. Bebe, atong balikan to ka, names be, kanang Rald, gamay lang Rald, ang pangutana Rald be. Tara, pangutana, klaro kayo, pangutana. Sige, rewind. Expected oil price hikes in the coming weeks and disruption in the global supply chain. I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for and what interventions are in place? Well, it all depends on how long this lasts. Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for this price shock. Doon ko no maramdaman, kung matagal pa doon maramdaman, ramdam na lagi ron, ramdam na. Sige lang, matagal-tagalan. Pag sa tagal-tagalan nga na naman. Sige, balik-balik gamay Ralbe. Gamay Rald ang pangutana be gamay be. Nga editso na to ang pangutana niya tubag. Medyo wa kaigo sa pangutana ang tubag. Ang question na asa ang question na asa uslob ang tubag padong sa Middle East. Ato paminaw. Sige, balik. The coming weeks and disruption in the global supply chain. I think it's also a fair assumption na tataas din po ang presyo ng ibang mga consumer goods. Are there certain goods that we are bracing for and what interventions are in place? Well, it all depends on how long this lasts. Kasi kung matagal ito, doon mararamdaman. It takes a little while for these price shocks to go through the system bago maramdaman yung daily consumers na maramdaman nila sa presyo ng mga iba't ibang produkto. But because there will be, siyempre magkakaroon ng effect yan pero yung mga halimbawa, the only place where the transport has been disrupted is really in that area. So even if you think about it, yung mga barko na parating na rito, papunta, mag-deliver ng mga goods, they are still traveling towards here. So that's why I'm saying it will take time for any of the effects of the oil price shocks to work through the system. And of course, the prayer that we have is that before they work their way through the system, matapos na ito. So that Okay. Sa tiwason tala ni unya mahigala kapoy ang kalakihan.